Dayo sa kadato nga nakakita og tigulang na kaayo nga tawo nga natulog daplin sa kalsada, iya kining giduulan og gipangutana. Nung wala ra ka gibatig katugnaw diha nga grabe ra ba kabugnaw sa palibot, unya wala kay suot nga mga baga nga jacket ug nitubag ang tigulang. Sir, pila naman ko katuig nga magtulugan sa gawas ug naanad nako sa kabugnaw sa akong palibot. Dayo nitubag ang dato nga nag-ingon. Nung hulati na lang ko diri kay muuli ko sa amo ug pangwaon nako ang mga jacket nga wala na nako nagamit aron naa kay mapuli-puli og gamit matag adlaw. Grabe ang kalipay nga nabati sa maong tigulang sa iyang mga nadungog ug tuod man iya ning gipaabot. Samtang ang dato ni uli sa ilang balay apan sa iyang pag-abot digto nalingaw siya sa iyang cellphone ug sa TV hangtod sa nakatulog kini. Pagkabuntag nakadumdum ang maong dato ug dayon siyang niadto sa maong tigulang. Apan sa iyang pag-abot digto iyang naabtan nga ang maong tigulang wala nay gininhawa. Naghigda na lamang kini nga nagtiko ko ug sa iyang dughan naay papel nga naay nakasulat nga nag-ingon. Sulod sa pila ka tuig naanad nako nga wala koy suot nga jacket ug nalig-on ani ang akong panghuna-huna nga kaya ra nako ni ug kaya ra nako mulahutay sa kabugnaw. Apan kagabi sa dihang imo kong gisaaran, nakalimot ko sa akong kalig-on ug nigunit ko pagmaayo sa imong mga pulong. Hinungdan nga nabati ug nadutlan ko sa katugnaw sa akong palibot samtang nagpaabot sa imong mga saad. Moral, ayaw pagsaad kung dili ninimo kaya barugan og tumanon. Kay posible nga para sa imo wala ra kini. Apan sa mga tawo nga naminaw ug nituog ni salig sa imong mga saad, usa kini kadakong paglaom. Paglaom nga pwede mohatag kanilag kalipay o kasakit. Depende sa imong pagtuman. Ingon gani ang Ecclesiastes 5:5 nga mas maayo pa og dili ka musaad kaysa manaad ka nga dili nimo tumanon. Maayong adlaw.